karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ayesa, hain mo na akong kwintas. Ay, sige, check ko eh. Hiniasa kong liog. Nganong, wa naman diri sa kong liog eh. Ang imong kwintas. Ayesa, dili ba himong mawa ni? Si Kuya Hans. Kaano kayo? Nagkikuha ni Kuya Hans. Bawion ko ni. Ayaw itaon pakita sa imong magkawang Kent. Please. Ayaw po niya akong problema. Pero kinahanglan makita ng kwintas na akong gihatag ni mo, Ayesa. Naibaw ko kung unsa ni ka-importante ni mong mga kwintas. Ako na rin mangita ini. Pero mapugos mo kaha si Kuya Hans sa pag-uli ini mo. May kalma na si Hans. Ay kabala ka. Ako mabawi ang imong kwintas. Ayesa, imo na ning kwintas. Kaya ako na ning gihatag ni mo. Pero dili mahimo nga mawagtang na diha ni mo sa imong liog tungod ni Kuya Hans. Ako na lagi mangita sa kwintas. Set. Ano man mo tubang to na? Halawa na. Gisapot na sang mabdos ay. She, ano ni O siya? sa yung kay itsura ng iyang anak inigawas Ang anak siya? na perti mang sa puto ng Ma'am Claire. Ay! Agoy. Ako naman say nahuna-hunaan. Nga no Ma'am Claire. Ang sabi ako ikalagad nimo. Ano sa magyod? Sure gid ka nga wa mo uli din si Kent? Ay, wa lagi ma'am. Wasa siya magbilin sa iyang cellphone din sa bay? Wa sad ma'am. Hain mo ni siya eh. Wa siya sa studio. Unya ni ingon si Frank ni pauli ko no. Sayo ni pauli. Basi na patusdan. Hilom na ng asonoy. Sinapasdan. Usara na ka oras ang iyang studio kung may traffic. Padong din hi. Kung Ay, dunay traffic, duhak oras. Unya usa naman ang oras ha? Usa na oras ang ason. Ni ana lagi to karon Ma'am Claire. Kent, dili ka mahimong magtugay din sa ospital. Naibaw ko. O kinahanglan manawag ka ni Ma'am Claire. Ano dili ito pangita ni mo? Dili na ako manawag niya. Kent, kahiasa ni mo uuwi. Ang inyong anak ang madaot, anak ko natag ka ni mo konsumisyon si Ma'am Claire. Kapila naman na ako isulti ni mo. Ang imong kaayuhan ang atimana, ayaw si Claire. Oh. Sige. Aram dili ka mahasol. Dili ko magdugay din eh. Pero dili pa ko mupauli. Mubalik ko din sa ospital. Kent. Ayaw pakita ni Kuya Hans ni mo, ha? Tungod ni mo, Ayesa. Dili kong pakita. Oy, Dong Hans. Kumusta naman si Ayesa sa ospital? Okay na siya, Alo. Sitiskan na lang kuwang. Ayun sa man do. Magluto ko para madali mo sa ospital. Ay, ayaw na, Lo. Magpalit na lang ko og among makaon ni Ayesa sa ospital. Okay. May kuha ko sa kwarto, Lo. Tawag ka lang ko dong ha kung doon nakikinahanglan nun. Wala ko kinahanglan mo sa ospital, Lo. Gusto kang kape dong, Hans? Ay. Bisod masaya kwarto sa ingilikanan. Lolo Sam! Agoy. Gahi-gahi man nung tinguga. Nga nung may kahit paggahi ang tingog. Humok man to ganina. Lolo Sam! Na daw, na! Usa may isugo ni mo. May lain bang miso din sa kwarto samtang wako? Ha? Ano nga man ka makatingog? Nakaratan lang ko anang imong pangutana dong. Usbon ko akong pangutana. Doon na ba'y laing misod sa kwarto ni Papa? Wa man dong. Ako, agripyuhan akong CR. Sa CR ka lang misod? Oo. Wa ka makahikap sa mga butang dinhi sa sud sa kwarto, Lo? Wa ang taong dong, May laing misod dinhi sa kwarto, Lo. Una ka siguro ko, ara. Wa ang taong dong. Tingano man diha? Unsa maimong basihan dong nga dunay nagkasud nga laing tao din sa kwarto?
may naglabot sa larawan sa kasal ni mama ug papa sa bongbonglo. Unsa? Ay, sigurado dyan ko dong, nga wadod in tao kumuhigap anang arawan siya mong ginikanan. Nakasiguro ko, kadili ikaw ang mahikap inilo. Ha? Unsa? Oo! Wadod kumuhigap anang larawan sa bongbong. May laing hilabtanong kamot nga mitangtang niya ng maong larawan sa bongbonglo. Ha? Tanawar ko no? Nahiwig gamay ang pagkapahimutang sa maong larawan sa bongbonglo. Eh? Ug buot ipasabot, nga dunay misudin hi ug mikuha na ng maong larawan. Unsa? Hantod taron. Nasuko pa si Kuya Hans akong inahan. Maulit tinuod. Ay, Junten. Ay, ayaw lang tangtanga sa bongbong ang hulagway sa kasat sa inahan ni Hans o sa inyong amahan. Ay! Mauli ka payapag sa utok ni Kuya Hans, lo. Ang iyang inahan nga patay na. Di ko nimong mahimong bagkakanlo. Kinsa ang misudin ni sa kwarto? O mihilabot sa larawan sa akong ginikanan sa bongbong? Ha? Hello, Claire? Hans, wala sa papaulit din sa bicycle. Unsa? Buntag pa siyang linangit sa studio nga mo pauli pero hangtod karon wa siya mauli. Imo ba siyang gitawgan sa iyang cellphone? Oh, pwede siya mutubag. Makalangkot to kayo, Hans. Ikaw ko tawag ni Kat, masibutubag siya ni mo. Sige. Ako siyang tawagan. Tawagi ko hakon makontak ni mo si Kat. O lagi. Sige. Bye. Bye. Lusam, dinhi si Kent unsa. Ha? May mo ba? Og dili na lang ka mamakaklo? Sultihin na lang kulo. Nga dinhi gyud si Kent. Og siya ang misudin ni sa kwarto. Og nanghilabot anang larawan sa akong ginikanan. Oo, dong Hans. Daan pa ko. Pero ayaw lang taon mo pag-away dong ha. Ayaw kalimot nga manlisuon yung taon mo. Naibaw ko maragsuon Milo. Pero wag na magpasabot nga manghilabot siya sa akong mga butang. Manlisuon mo busa ang iyang butang, imong butang na usab. Hindi Lilo. Ang akong butang. Ako lang. O ang iyang butang. Iya lang. Busa. Dili mahimong manghilabot siya sa akong mga butang. O kung magkasulti mo lo. Ingna siya. Nga nangita na niya ang iyang asawang mabdos. Tambagi siya lo. Basin pa og maminaw nimo katong tawhana. Dong, asa magkarong Hans? Mubalik na ko sa ospital lo. Patay. Kaisog na sa naog adto. Sige. May anhig siya sa ospital bisan sa kalayo. Tungod lang nako. Og, nalipay kay ko siya kibuhat. Pero, dili mahimong paundayunan ko nga akong gipati. Dinhi si Kent unsa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!